ay kalimot na magpasalamat sa Dios. Dali ra kaayong mag-focus sa negatibong kahimtang. Di na nato mahuna-hunaan kung unsa atong nadawat ng mga blessings. Seryoso ba? Wa jud nahitabong positibo sa imong kinabuhi? Di ba? Di lang nimo mapansin kay ang negatibo man ang imong gipansin. Pag-focus sa mga nindot nga nahitabo nimo. Pagmata nimo sayo sa buntag, dako na kaayo ng blessing. Nabuhi pa ka. Blessing na kaayo nga naigo ka sa kahayag sa adlaw. Nakita pa nimo imong pamilya nga himsog. Nakita nimo sa samin ang imong kaanyag. Napakay gikaon. Napakay giinom. Napakay gisuot. Napay hangin nga imong nahanggab. Kulang pa ba na? Daghan kitag-angan ipasalamat. Unsaon na lang kung mawala na ng mga gipanghisgutan nako. Ay haraban nimo mapansin? Maulahin na dayon ang pagmahay. Pasalamati ang tanang butang. Giving thanks in all circumstances stops negative thinking, stops negative emotions, and stops stress from gaining control over our positive thoughts, actions, and energy.